tibok. Habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimbing sa init ng kalinga mo. Ang sulyap, unang tingin
Mass intentions offered September 10, 2020, Thursday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, Mark Boquiron, Nunoy and Bernadette Erizari, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Angela, Wilfredo Castro, and Joanna Pilapil. For good health, protection, and enlightenment of Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Chisa Christine, Fitch, Kali Balanga family, Corolio Salva family, Lyra Lu Biloso and family, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lunel, Dennis Bernardos Kabilan, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Ronnie, Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel Bellamore, Brian Carlos, Jane, Carl Dylan, Carl Diondri, Carl Darren Villamore, Edgar and Alan Villamore, Esther, Desi Caballero, Roaya and Bocado family, Gilbert, Riza and family, Baharias clan, Biberino and Pionasya family, and Biberino family. Physical and spiritual healing of Mark Lester, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina R. Indrina, Clint John Cabusas, and Tadeo Labajo, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadal and Estoa family, Tesing family, Messina family, Chito and Grace Galang, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Tuyugan and family, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag, Hain Kadto and Recafrente family, Miss G. Laurentes family, Bertosio family, Cabusas family, Cabanos family, Aurora Mahershal Gardner and family, Elaine Marie, Saint Paul, and Mateo Ryan. Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Volio family, Balanga family, Bocado and Roaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Maritel Fariulin, Luzminda Alforque, Rosario and Espina family, Mrs. Aquilino Dutelios Vidal and family, Dodalo family. Birthday of Leia Loche Quirante, Nicolas Cabrera, and Loris Hain Cadto. 73rd birthday of Ligaya R. Biloso, last September 4. 64th birthday of Maria Elisa Ubanan. 12th birthday of Zachary Mitchell Aninipo. Mass Souls: Ernesto Fabriga Jr., Crespo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael Naon, Juanita, Matelde, Joel, Fee Silas, Teofilo, Crispin Jr., Alex, Paul, Anwar, Belyarial, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jeme, Reme, Lee Fong, Cristituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Anacorita, Ronaldo M. Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Josepos, Peregrino, Amy, Dioscuro, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscuro, Imedio, Camencia, Josephus Benyalon, Dioscuro Kapangpangan, Stephen Pacanya,
Juan Canincia, Constancia Canincia, Louis Tohoy, Ronelo, Roldan, Douglas, Candelaria, Nicolas, Luis, Norma Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cirilo, Tito, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, Angel, Binancio, Julito, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Jonesio, Adriana, Gertrudes, and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Senior Abisha, Andrea and Celestino Senior de Gracia, Arthur, Felix, Marisa, Jose, Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurente Senior, Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Chris Jane Laurente, Paciencia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Ostino, Paulino Jr. and Sr., Soledad, Yoligeo, Rinaldo, Nicolasa, Nesitos M. Beltran, and Percival M. Beltran, Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Claim Andreos Lienos, Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Bernardino Lim Sr., Camilo Hacosalim, Judito Hacosalim, Nulan Tapalis, Agustina Leria and Satorinas Leria, Juducia Dado, Placido, Hugo, Donato, Alibel, Severiano, Felisa, Victorino, Megila, Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glina, Jolios, Francisco, Rosila, Basilisa, Placido, Alberto Cabusas, Britney Jean Cabusas, Eugene Cabusas, Selberia Cabusas, Vladimir Galan, Jetro, Erenieta, and Macario, Policarpa, Justina, Hanibar, Gideon, Alexander Sr., Primitivo, Urbana, Calexto, Samuel, Amancio, Irma Grace, Generoso, Ludi, Ramel, Archel, Glowid, Elenita B. Hampres, Anisita, Antonio Sr. and Jr., Ricardo, Gerardo, Lucia, Binancio Sr., Enriquito, Aida Ocariza, Max Armington, Rosa Armington, Gregorio III, Virgilia, Sonia, Ernesto Sr., Narcisa, Dolores, Anita, Maria, Cipriano, Perry, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Godofredo Anjoscuro Kapangpangan, Juan Anyofronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Boyce, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Gabino Jr. and Sr., Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Bergi, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, Rode, Conching, Felix, Sutira, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Jubito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Asusina, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, Renato, Pedro, Maria Edna Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Soledad Siba Sr., Sirapia Oy, Juana Enriquez, Angelis N. Atelano, Luis D. Biloso, Chudora and Gabino Ravena, Melituna, Lucio Casiano, Barut, Lorita, Eleuterio Zamora, Rodolfo Tolopia, Wenceslao and Rosita Claridad, Jose Rizalina, Banji, Manuel Temistocles, Ninfa Hernandez, Ruben, Tonet, Chanda, Elmer, Bob, Obit, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Loreto, Ronald, Ricardo, Lita, Trinidad, Antonio, Feliciano, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Noime, Rufeno, Raimunda, Ireneo Jr. and Sr., Timoteo, Bernardo, Isabel, Manuel, Hermenegilda, Bernadita, Dionisio, Mendoza, Corazon Calvo, Junicent Enriquez, Crescenciano Encila, Manuelito, Dionisio, Roger, Ruben, Antonio, Lucia, Juan, Moises, Frank, Nicole Cabreros, Orlando, Epipanio, Restituta,
Esther Umberta Roger, Lorenzo Digna Dominador Milagros Ananias Alfonsa Pacifico Rosalinda Crisanta Conrada, Agustin Jr., Leonido Alan Maria Eliasinho Romeo Maria Daisy Magdaleno Ronali Rosario Rofeno Emilia Felix Aurelia Paulino Edward Lani Rosindo and Matilda Robustiano Claudio Martisiana Felomino Eduardo Sr. Eulalia Norma Telma Nida Salvador Apolinario Zenet Felomino Cecilia Maria Cecilia Susima Maria Antolin Bernardo Rosendo Mateldi Claudio Isaac Robustiano Zenet Norma Telma Nida Francisco Maria Jana Sergia Pantaleon Jr. Carmen Maiko Jessie Natividad Catherine Jonathan Javier Michael Jeffrey Aurelio Carlito Sr. Valerie Rodi Ron Dave Nina C. Badeth Joseph Carlito Ana Alan Christopher Corazon Pantaleon Rogelio Gorgonia Tinong Pilo Maximiano Consing Mercy Natividad Berto Amang Milagros Lily Mercy Rustica Puling Victoria Anacorita Titing Dolores Sosi Pelecula Ramon Julius Jofesta Eugene Albert Ignacia Cesar Juni Tiongta Wong Hua Ing Cleoteldi Grace Alma Daob Purita Cerilo Sr. Edelberta Alex Murakami Elina Teodolo Teofesto Sr. Liuna Arsenio Sr. and Jr. Emilia Bibet Risi Michael Adil Mateldi Federico Sr. Magdaleno Visitacion Gleseria Regino Miguel Rosario Santilan Ibanez Robin Tahom Alan Harina Crisostomo Cristobal Segundino Hermoso Sr. Segundino Hermoso Jr. Estrella Maquinano Romeo Ariston Celestina Willy Fortunata Zoilo Epitacia Valentina Romeo Sr. Procolo Sr. Visitación Roberto Saturnina Victoria Eusebio Leopoldo Agnes Manuel Rosario Mateo Mangorio Crescenciana Budo Basti Florencia Defour Sara Marianita Henry Juan Hill Florin Dolores Honor Alex Nicolas Saturnina Rodolfo Segfred Jose Figuracion Erlinda Alvarez Hospicio Baco Sr. and Jr. Hani Hobilag Presentacion Hobilag Marcelo Bacos Dolores Bacos Demetrio Comita Sr. Bandilla Comita Amado Bellunes Ricarda Bellunes Lelia Ben Luz Marilu Jay Gibara Conrado Ricardo Epipanio Rodolfo Carlito Celso Fe Pablito Ricardo Nicanor Eduardo Gloria Esperanza Benedicta Celestino Abaya Armando Fortus Concepcion Manoreña Wilfrido Romeo Manolito Nicanor Cornelia Rinaldo Seferina Ben Andres de Borja Efren Andres Jr. Nolasco Jr. Jocelyn Susan Hinika Belinda Carlito and Jesus Fuentes Pio Basilisa Fausto Rosario Sergio Lucas and Renato Yulina Otara Simon and Maria Fe Centillas Aurea Rodelino Teofila Cornelio Sr. and Jr. Sergia Felipe Oldarico Winifrida Matias Felisa Jaime Sergia Felipe Celso Juanito Anaclita Candelaria Yolanda Brenda Charles Arnolfo Julan Shane Ivy Edelberto Rinaldo Jesus Alfredo Romeo Crescenciano Adriano Sr. Consuelo Eleanor Renaro Dolores Romulo Isabela Antonio Rodi Anthony Mit Chavez Jose Brethon Bongkalon Maricar Bayang Ricardo Herrera Concepcion Bernadette Marcos Ricarte Flaviano Connie Nicolas Abastillas
Regino Tampos, Rosa Tampos, and Joshua Lidisma. Mercedes San Eligios, Julie Ruli and Marciana, Benita Beatriz Angel Rolando Asuncion, Fernando Antonio Benigna Elesio Amada Telma, Wilfrida Saturnina Emerenciana, Carolina Rodolfo Sayong, Felipa Lani Nancy Jocelyn, Bibing Mauring Espiridion Jesus, Eduardo Rocosinho Ran Jr., Adila Perez, Enedic Bungon, Doroteo Nakpa, Prudencia Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Nathaniel Abellanosa, and Domingo Soler. Birthday of the late Franz Ace Eray, Sergio Padayaw, Felipe Jose Bongcalon. Death anniversary of Papa Mario, Pedro E. Rosito, Johnny Chuten, Yusib Calvo, Yusio Calvo Sr., Barbara Oy, Eulalia P. Cabreros. Death anniversary of Primitivo Torion, Teotimo Alenso, Cesar Cataluna Sr., and Paul Anwar Villarreal. 9 days novena of Josepina Ortez, Juvenil Siroy Zabati. 8-day novena for the 48th day of Josepina Ortez. 8-day novena of Victoria Siniza Villagracia. 5th death anniversary of Romeo Aguilar. 3rd death anniversary of Romeo Hirungay. 40 days of Magdalena Sato. All the Salesian priests, brothers, FMA sisters, volunteers, cooperators, past pupils, benefactors, all deceased, Vilmosa Guards, staff, and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan, samahan sana kog sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw
Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dan unod ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dan-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Tinuod nga kitang tanan may kahibalo sumala sa ilang giingon. Ang maong kahibalo naghimo sa tao nga mapahitason, apan ang gugma nagpalig-on. Ang tao nga naghuna-huna nga may kahibalo siya, sapagkat tinuod wala mahibalo sa angay niyang hibaluan. Apan ang nahigugma sa Dios na ilhan niya. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Nahibalo kita nga ang Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios, bisan tuod kun dunay ginganlag mga Dios nga atoa sa langit ug ania bahinuon sa yuta, ug bisag daghan kining mga Dios ug mga Ginoo. Apan alang kanato may usa lamang ka Dios, ang Amahan nga nagbuhat sa tanang butang, ug alang kaniya kita nagkinabuhi. Ug may usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang, ug pinaagi kaniya nagkinabuhi kita. Apan dili ang tanan masayod sa maong kamatuoran. May mga tawo nga naanad na gayud sa mga Dios nga hangtod karon naghuna-huna gihapon sila nga kanang pagkaon iya sa Dios. Huyang ang ilang konsensya ug bation nila nga mahugaw sila, inigkaon nila niini. Kay kun ang usa ka tawo nga huyang og konsensya makakita kanimo nga may kahibalo nga nagkaon didto sa templo sa Dios, dili ba kini magdasig kaniya pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios? Busa kining imong igsuon sa pagtuo nga huyang ug gipakamatyan ni Kristo, malaglag tungod sa imong kahibalo. Sa imong pagbuhat niini, nakasala ikaw kang Kristo, pinaagi sa imong pagpakasala sa imong mga igsuon ug pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kun ang kalanon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, ako mismo dili na mukaon og karne, aron ang akong igsuon dili makasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang atong tubag. Agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. O Ginoo, imo akong gisulayan, ug nakaila ikaw kanako.
Nahibalo ka anus a ako mulingkod, ug anus a mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Giusisa mo ang akong mga panaw ug mga pahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi, tanan. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sa tinuuray, gihulman mo ang kinahiladman sa akong kaugalingon. Gibuhat mo ako didto sa taguangkan sa akong inahan. Gipasalamatan ko ikaw tungod sa akong mahadlok ug katingalahan mong pagbuhat kanako. Kahibulungan ang imong mga buhat. Tanan. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sulayi ako, O Dios, ug ilha ang akong kasing-kasing. Susiha ako, ug ilha ang akong mga hunahuna. Tanawa kun hiwi ba ang akong dalan, ug tultuli ako diha sa dalan sa karaan. Tanan. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, apan sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo, ug pagampo kamo alang sa nagdagdaog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas, ug kung adunay muagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Ug kung mauray buhatan ninyo maayo katong nagbuhat kaninyo maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. Ug kung mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala magpahulam man ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulamaan sila sa walay pagpaabot nga bayran pa. Kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyo isigataog, ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasayloa sila ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayon. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom.
Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong gabi kanyong tanan. Nasaas atong Ebanghelyo ron, pero ang akong homily adto ko mo focus sa ato ang unang pagbasa. Mga kaigsuonan, kaning mubasa tag Biblia, kaning maminaw ta sa pulong sa Dios, usahay malingaw ta, usahay makuratan ta. Tungod kay ang atong mabasa, ang atong mabati sa makadaghan nga higayon, sukwahi man sa mga butang nga kasagaran natong madunggan sa pangadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Kinipuno sa mga matawag natong paradoxical, mga binali, o mga unconventional, mga dili common nga teachings nga makapamata nato sa atong pagkahinanok diha sa mga kalibutanhong panghuna-huna. Take for example the words of Saint Paul to the Corinthians in our first reading today. Siya nag-ingon, ang tao nga naghuna-huna o naghuna-huna nga may kahibalo siya, sa pagkatinuod, wala mahibalo sa mga angay niyang hibaluan. Binali siya. Ang tao nga naghuna-huna nga may kahibalo siya, sa pagkatinuod, wala mahibalo sa mga angay niyang hibaluan. In other words, kung nagtuota nga taas na tagkahibalo, na di na kay ta angay maminaw sa uban, in reality, daghan patag angay nga katunon, daghan pa di ay tag wala mahibaloi. Kay ang tao nga daghag kahibalo, kahibaw pud siya nga daghan pahinuon siya wala mahibaloi. Mga kaigsuonan, for many of us, we give high importance to knowledge. We give high importance to the fact or to our belief that we know a lot of things. In fact, usahay naa sa atong kahibalo, naa sa atong nahibaw-an, naka-attach ang atong self-worth kung unsay bili sa atong pagkatao. And so the more we know, or the more we think we know, the more we feel secure, the more we feel good about ourselves. And the less we know, of course, the less we also feel secure. And so it is but common, if we are a bit perceptive, to notice in ourselves and to notice in others this constant need to be right, this constant need to appear to others nga sakto ta, no? That we are correct in whatever it is that we say. Nga naatay kahibalo nga ang atong mga gipanulti maugyod ang insakto. Anyat ko natong tan-awon, real knowledge can only be possessed, can only be achieved by those who search for the truth, by those who are open to it, and not by those who merely want to be correct just to assure themselves of their worth. Mga kaigsuunan, gaining true knowledge is a process that does not only involve learning, but also of constant unlearning. So dili lang constant learning, but also constant unlearning. Paris yun duha, kining learning og unlearning. Di yun sila pwedeng buwagon. Kay unsaon man nato pagkakaplag sa unsay tinuod, kung dili ta andam nga mo salikway, mo salibay sa mga dili tinuod nga atong nakuha. Usahay, it seems that we confuse love for truth with our love to be right. Ug ang nakatriling ani kay usahay, unnoticeable ra ba ni siya, labi nagdili ta willing nga maminaw, labi nagtuo na ta nga kita ra ang daghan ug kahibaw. Karong adlaw, I invite all of us to reflect on this matter. Jesus says in the Gospel of John, not in our Gospel today, in the Gospel according to John, chapter 14, verse 6, common kay ni siya, ingon si Jesus, I am the truth, the way, and the life. O kinsa katong adunay tinuod nga paghigugma sa kamatuoran, siya mao ang makaplag sa matuod nga kaalam. Amen.
Palihog manindog. Puno sa pagsalig sa Dios ang tuburan sa gugma ug kaluoy, mapaobsanon kitang mupadangat ngadto kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan ug sa mga namunuan niini, nga sa kanunay magmahigugmaon sila sa katawhan sa Dios, nga puno sa kadasig ug nga mabatunan nila ang kainit sa Espiritu Santo, nga maoy maggiya kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod, nga sa kanunay maangkon ug mabatunan na ang kalinaw ug kahapsay, pinaagi sa mithi sa pagpinasayloay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataktan nining COVID-19 virus, nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga pinaagi sa nabanhawng Kristo, maangkod na nila ang kahayag sa Dios, nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Wamahan nangamuyo kami nga imong patalinghugan ang among mga pagampo ug gidangat na ang among gipangayo nga uban sa puno nga pagtuo ug paghigugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Maigsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimbaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, o nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinugugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo.
ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit kung yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daygon ang nagaanghi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Palihog manluhod. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo, mipika sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanha, si Kristo, si Kristo, siya mong malikhain. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis sa mong papa, ni Jose mong obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios,
uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ambo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Naanaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan una mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sayluag kami sa among manasala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulan. Inunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo mananging hariha, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay.
palihog manluhod, Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows o by pews. Paaboto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manindog, magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19, kitang tanan. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need.
We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod sa makadiyo. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga asirids. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.